everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Welcome. Thanks, Sir Bong. Snacks na mo. May juice, may sandwich. Ay, salamat, Sir Bong, ha. Salamat. Oh, may kauban ka man lagi. Oh, sexy o gwapa pag yun. Ako amiga, Chona. Daga? Single mom. Oh, apul, uy. Ganahan kong single mom. Kaya di natuluanan. Oh, ansa? Bitaw, apple, snacks na mo. Wapanguban. Thank you, Sir Bong. Busing-busing diha. No, busay ko di ako itawag ni mo eh. Daychun, si Sir Bong. Mao ni ang tag-iya sa Paradise Planet. Paradise Planet? Gamay negosyo, may kananan, may kumbo, may duwaanan sa billiard, inom-inom, disco-disco. Maligaw ka dito, dunay kwarto-kwarto sab para exclusive nga magkanta-kanta grupo. Oh, wow, ha? O dili kay kana lang day. Doon ay swimming pool at the back. Oh, wow. Apple, Sir, dadaw na si Chuna dito. yes mo sing. Hinayatong. Perbida sa nimo sir, lawana sa nimo. Gikan-kanan pa magalit kag mandi. Hindaya. Sir. Mao na iti mailhan sir. Taas kay imong yurik. Mao na mailhan. Agay. Ay sos, agay. Hinayatong. Bay. Lingaw ko ning sir bay. Maginabot ka da. Nas mabo, napabot mo. Uy, ma'am, sorry kay mama. Nalangan ko gamay. Dili to siya na kaniya. Oh, nanawag bitaw na ako, bay. Hindi man na das mamay. Taon-taon na siya. Dali ma'am. Lingkod dali, lingkod. May na lang kayo nagka-customer tag-tihik ba, no? Pinagyatan. Tigaan ko 300. Oo, mawa. Mausan si ma'am, 300 sad. May na lang kayo. Saban, di ka diri. Dito ka bilyaran ka? O, mingaw na dali. Balhin ko dito. Masin pa diga makareferita dito. Nangko naman duwa dito. Murag dunay duwa rong gabi tingali. Mo ba? Philip kontra Ivan. Oh, pipos ta. Kada duwa na ila mga 33 mil man. Oh, nya. Saban na. Way daog na. Og daog na. Daog yun na. Daog yun. Di ba? Apil ko na, be? Way problema atong iyon sila Santo Butchok nga apil ta sa... Santo. Gusto naman Santo. Ano? Gaya ko nakita ng Santo, eh. Santo na agyapon. Dato na ba kung gusto kayo Santo? Okay? May kamausad mo diskartes kinabuhi. Mau ba? Ang sikat-sikat ro Butchok, no? Oh, di ba? Oo. Kikita ang butchok na. Bago na siguro. Di naman kamsuroy good. Oh, sorry. Atong iyo Santo Butchok nga apil ta. Anam gina dagham sa kay mga standby dito bahin-bahin sa pagkan mang repair na sila si Blacky na sa Mukataon. Daghanan ako na mailiyo eh. Taon-taon yung kanto dito. Marktown. Oh, Dumar. Kumusta mo na Marktown? Okay na kaya po. May nagbantay bilyaran? Oh, lingga-lingga lang yan. Mayo ba? Wala mo kabahin-bahin ta. Bisag 200 okay na kayo. Bitaw no? Puno-puno ba no? Basin pa rin mawiktan sa bidausan. Meron, mawitik mo na to. Si Busing, okay ra Busing? Okay ra. Ini kala 5, lakawan po ko kay kuha mo na ko sinda atina sa eskudahan. Sige. Ayod kang mayo no? Pero tuna, sus! Nangito na ako, duwa to silang madyong. Ay nako! Ikaw na yun ba eh? Si ikaw nung tirba. Kung ubang ba na inana palang imong kinaiya, parehas di mo, sus! Muragway away! Kapoy ng away ba yun? May mo na. Importante nga magkasinap tanay.
Engineer, last ball na kay Engineer, last ball. Okay, okay. Last ball ka na. Niya, ikaw ba inot? Para hurota ka, ha? Para hurota ka. Ano, pasok na. Daog na set. Ya, ikaw ano ba da? Bitaw na, kung anong. Baya, no? So, yung papareho ni mo. Biyante ka. Wala ba tayo, maring 500. Tungatag. Gaan mo kong engineer o 1,000. Ah, mo ba? Ha? Usibil to kasado nila, no? Oo, 11,000. Daog man siyan. Oh, ay, ni uwan yun, bay. Karbay, ano? Biyante na ka, ha? Oo. Ako pagtulong si Tina. Nakuha na ba na? Wati payong. Si, Ah, ikaw na. sige, bay. Tayo ka lang tatawag kumigo. Kayo, mayo. Pinasabaw, mayo. Pero ikalibidyo na. Pinagaduwa lang madyong. Mayo, binong hinulos pizza sa bayada. Pweh! Ako, Brigalipin, gapos ko na ni. Nakapalit ako payong sa siras. Ay nalini. Sugar basuan ay. Baha na ba? Oh, si Tina, siya na ka nang mikawas ka gate sa eskwelahan. Tay, nagbaha na. Ay, dali. Labang na ta. Ay, ato mo na dito sa atbang magkataong jeep. Baha naman, tay. Ano ni babasa ng sapatos ni Mugdiyas? Adre, ba na lang. Ha? Mubawag yun ko ni mo? Ba ka, dali, ba. Okay. Tay, ayaw na lang, uy. Nga naman, uwaw ka? Ay, mauwaw ta, tay, uy. O irapod ka ayaw. Magpabapag yun ko ni mo. Bahala na lang, mabasa ang sapatos o medyas. Nya, uwa kay samad? Uwa raman. Ngano Oo. di ay? Piligro man na, basin mo kay samad, kayo niya, muubog tas baha. Yang hugaw ng baha, simbakog, naiihi sila ga, piligro kayo. Uwa masagoy sa mat noon, tay. Okay. Dali na, manglabang ta kay, kung magdugay ba ta tingali ka, muda ko pag-ayo ang baha. O, tay. Dali. Siping na ko. Aron sa inyo niya na magkasahod tas payong. Sige, tay. Atina, Uy, Maris! hala pinangkat siya kay kasi mong tatay, no? Kugusan kit ka. Oo, taon, Maris. Di magpagkugos day. Na siya magpakukus. Dili na. Mauwaw ka. Siyempre, uy, dago na baya ta. Ako okay cute ko. Ari sa mi, uy. Sige, ingat mo. Ikaw, pod. Di na sila kuhaon silang parents inday. Dili na tayo, uy. Ikaw na mo kayo magsige kuha na ako. Bisag college na ako graduating na. Ingon ka na, pinangka na ko inday. Ops, sorry. Bunot, paningit, 3 circle, 7 pairs. Alay na ha. Wow. Binasa. First timer diri, di boynas. Inday, mana? Ako na nalabhan ang imong medyas ug sapatos. Salamat, tay. Lunguan ko niya. Palihog kog haros ka mong gayday, kay mag-utang ta. Asa tis nanay, tay? Kuan kining Nagmadyong na sad? Tay, di ka kabadlong anang nanay? Ngamunghunong sa pagpanigarilyo ug pagpanugan? Inday. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!